DXDC, RadyoMaN Report. Kumpiyansa ang Department of Education kung DepEd 11 nga dili magpaulahi ang Davao Eagles sa Palarong Pambansa karong July 11 to 15, 2024 sa Cebu City. Ato sa AFP-PNP press conference gahapon, June 26, 2024, gibutyag ni Janelito Atilio, ang spokesperson sa DepEd 11, nga tinguha nila karon nga musaka ngadto sa rank 4 ang Davao Region gikan sa rank 6 niadtong nakalabay nga tuig. Mipailawom na sa training ang mga atleta og karon masulti na sa DepEd 11 nga andam na ang Agilas nga mopakitang gilas sa Palarong Pambansa. We are ready. Kung sa ready lang, ready in capital letters. We're asking for support and support sa atong katawan ng mga pangayo. Prayers for the safety and protection of our players, athletes, and coaches. Wabot sa kapin 700 ang ipadalang delegado sa Rehiyon 11. Diin kapin 500 niini mao ang mga atletang Davaoenos. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko. RadyoMaN Ivy Parido, tatak RadyoMaN. RadyoMaN News, Diretso Balitang Metro Davao.